construction firm nga gipanag-iya ni si Zara Diskaya nakakuha di ay og flood control project sa lungsod sa Liloan. Ayay ka, agi talaga katawa mga higala. Ngano ba di ay ni mga kaigalan, abi man nato mga higala og kamo diha nga mga kontraktor, kamo mga kontraktor diha nga mga ngilngig kaayo, kay ni ang sa top 15. Abi nako inday kin nga top 15 ang uban kay nationwide man. Kaning kang Saldico nationwide, kang Diskaya nationwide. Abi nako og miingon sila nga ayaw lang ng sibog sudlan ninyo kay naa ang QM. Abi na kong exclusive sa QM nga adto lang mo sa ubanha ay lamog sud sa Sugbo kay di ara diri ang kinini ang QM builders. Ayay ka ni Amandi ay Diskaya mga higala. Nakasud man gyud di ay sa Liloan. Kutkot River sa Liloan. Ayay good morning sa mga flasko diha sa Liloan. Straight to the point. Diha man di ay ang kinini ang construction firm ni Diskaya. Ang sa QM kasagaran ni day kita sa south nga bahin, no? Na-appeal stop 15. Doon na po yung mga contractors day uban nga nakakuha po kontrata pero wala ma-appeal sa top 15. Kining na-appeal ang QM sagad sa ilang mga proyekto dito sa may south nga bahin. Wa ta magdahom. Karon ni gawas mga kagalaan sa report na aday po'y project mahigala si Ate Zara, nga dunay 40 ka mga sakinan mga higala o dunay Rolls Royce nga tungod sa payong iyang gipalit ang 42 million mga higala nga sakinan tungod sa payong. Bida no? O kita na ba kasamang kay manghatag na batag payong? Oroy o pagpaghatag na tug payong manukot atong listeners nga asa man ang sumpay ani nga Rolls Royce? Karong buntaga tagaan tanig pagtagad. Kay kini may igalang master sa flood control projects. Ang master sa flood control projects mga higala nga dunay mga ghost projects. Ayay ni abot man sa Liloan di ay dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Kinsa may mga nagdumala sa Liloan mo kabantay din ha. Unsa man nga sa tanan gyud nganong kaniman gyud. No? Ang kinini ang kang Diskaya man gyud. Ato ni hatagag pagtagad karon. Good morning adto ni Doc Frasco, taga Liloan man o ga mga pamilyang Frasco ha. Diya sa Liloan. Ang mayor sa Liloan, vice mayor, ang congressman mga higala, si Cristina Garcia Frasco nga asawa ng Doc Frasco. Good morning ninyo. Ako lang mo i-greet ha. Good morning, good morning, good morning. Ato lang ni agi katawa-katawa mga kaigsunan kay Porbida ang inyong kontraktor. Wa na gyud kani memorize gani. Wa kami memorize kung pila ka bukyang sakyanan. Sa personal lamang matud pa kapin sa 30, ingon ang bana kapin sa 40. Pag abot na dito mga kagalaan sa investigation sa Senate, 28 na lang. Pag raid sa kusto mga higala, duha na lang nahabilin. Apan sa diha mga higala nga padayon sila kay pagukod. Ilang gisurrender may ilang 12 kasakinan. Unang gisurrender ang 12. Na-account na sa customs. Lain mga higalang gisurrender. Human sila gibato og lapok ang ilang gate kagahapon. Ang mga katawhan na gyud ni adto mga higala gibato og lapok. Ang ilang mga higala nga gate sa mga Diskaya. Gisurrender ang laing 16 ka mga sakyanan. Straight to the point. 28 na. Mo na niyang ginganlan dito sa Senate investigation dahil nga 28 ka mga sakyanan. Karon buntaga tagan tanig pagtagad. Mga contractors, good morning. Katong inyong mga sakyanan nga mga luho kayo, hinay-hinay na nag-surrender. Ang ako iniba na ba kay isurrender nga helicopter? Karon buntaga tagan tanig pagtagad sa tubuan mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Pero mo na ko gingon, good morning dire sa mga Tagaliluan. Naaman day mo'y project ni Diskaya day diha. Good morning yung tanan ha. Ang ako mo great lang ko maimbuntag ninyo diha. Congressman Doc Frasco, Cristina Garcia Frasco, Mayor Frasco, tanan din ha sa Liloan. Good morning ninyong tanan. Pagkadaghan sa mga contractors nga taga Sugbo, nanguha gid mo taga Manila no?
Pagkangilngiga gyud mga higala. Nag-import gyud taga Manila indikin, daghan ang kontraktor sa Sugbo eh. Pati daghana, pero bisan pa man sa kadaghang kontraktor sa Sugbo mga higala, maayo gyud tingali gyud ang mga diskaya kay gikuha gyud god. Ang master mahigala sa flood control project mo ginagda sa proyekto dito sa Liloan. Katanig pagtagad rumutaga sa atong uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang lungsod sa Liloan kininginganlan og Kutkut River, mobalor mga higala og 395 million. Straight to the point. 395 million pesos, Kumusta man ang Kutkut River? Doon na ba din ha, mga higalay na, nasugdan na diha? Unsa naman na, Ang akong katingad-an lang, kung maghisgot ang contractors, maghisgot ang mahigala mga construction firms, pati naghanang construction firms sa Sugbo, Unya, nanguha gid mong taga Manila, kinagyong master sa flood control. At ang pagtagad rumutaga sa atong uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin 712 million pesos niya pod. Kini mahigalang atong kinini ang mga pamukaw, mga pamukaw sa mga Frasco diri sa Liloan. Og ingon man ni Cristina Garcia Frasco nga anak manghigala ni Governor Gwen og asawang Duc Frasco. Karon ang inahan apil po natong pukaon. Good morning diha akan ni Gobernador Gwen Garcia. Kay ni may 712 million pesos nga balor sa hinabang. Sa National Housing Authority wa madawat sa 71 mil ka mga biktima sa bagyong Odette dinhi sa Sugbo og nabalik ang pundo ngadto sa National Treasury human wa magkasinabtanay. Tali mahigala sa NHA hinabang na para sa Sugbo. Wa magkasinabot ni Gwen Garcia. Diha nang problema, wa mahatag. Wa man magkasinabot. Ya gahi man sa gito mahigala katong kanhi gobernador di man gito. Unsa ang gusto mo og iya? Bahalag mausik ang kwarta. Timan-in ninyo ang BRT, ang BRT terminal diri ang mga kagalaan sa atubangan sa Kapitolyo. Bahalag mausik ang kwarta basta iyang gusto mo gimatuman. Tarawa, unsa may nitabo, gipatukod na mga sukitig paminaw pila na gasto. 30 milyon na matud pa ang gasto. Una pa niya gipatangtang. Good morning kanhi Governor Gwen. Pariha mong Cristina Frasco, ako mong gigreet karon og mayong buntag pamukaw kinis kabuntago. Hala, kapi-kapi na mo din ha. Samtang maminaw sa tong isyo, kapi-kapi sa mo sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Pero di lang na ito kumpetensyahan, kaya naan man dahi damay kapi din si Frasco nga 3 in 1 po. Karon mo taga-tagaan tanig pagtagad sa itong pabanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Onya, nangatarungan si Gwen Mahigala sa interview ni kasamang RV Veloso. Nangatarungan siya, ni palusot o katarungan. Ayaw agad ni apila mahigala pautan ng RV mga kagalaan niya. Gob, kumusta man tong bugas Mandawi, Gob? Nga naman tong di naman makaon ang bugas sa Mandawi, Gob. Unsa man po imong palusot adto, Gob? Karon taga tanig pagtagad sa atong uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin mga kagalaan Cebu City Mayor Nestor Archibal ni Mando. Naghana ning mga corruption ng isyo di ay nasyonal, di apoy lokal. Si Cebu City Mayor Nestor Archibal ni Mando og technical og financial review sa rehabilitation ni anang rubberized track oval sa Cebu City Sports Center nga dali kaayo mahigalang nadaot. Straight to the point. Unsa bang pagkahitabo mga sukitig paminaw? Pagpalarong pambansa, gigastuhan na, nadaot na. Humangi ayo karon na daot na sad mga sukitig paminaw na unsa ba na? Wala pay 1 year gikan sa pagpaayo, napakpak na pod ang track oval. Straight to the point. Ako ipakita ninyo unya taud-taud ang pictures. Nining track oval may gala na palpak na pod, napakpak na pod. Bago pa ganitong palaro, giayo na gani mga kagalan karon napakpak naman sad ni kinsa may kontraktor. Straight to the point. Kinsay kontraktor, di ba kanis diskaya? O mangita ka kontraktor nga kanana ang import sa Diskaya o di gani katong kang Saldico nga Sunwest. Nisulod na pod og unsa man na inyo flood control project karon nisulod na pod mo og pamutang og guma sa mga truck over. Inyo na lang yung sudlan ang tanan.
Ato ni tagay pagtagad no buntaga mahigala suban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin ang PDEA 7 ni insister gyud ang Philippine Drug Enforcement Agency 7. Ni insister gyud sila manghigala nga taod-taod na nilang gipanid-an ang kalihukan sa anak sa kapitan dinha sa dakbayan sa dinisdakpan sa Sugbo nga nagtrabaho usab sa barangay hall sawa pa nila madakpi sa bypass operation. Straight to the point. Matod pa mahigala sa PDEA dugay na gidungog na kanang anak sa kapitan dinha nga tigamitan og drugs og tigbaligya. Pero ang kapitan gahapon sa tong interview mga higala ingon ang kapitan nga kanang iyang anak gibutang-butangan na gyud. O diha na to masabot mahigal kining amahan gyud kanunay. Maluoy lang sa gita sa amahan bitaw tinuod sad. No? Kay di man pod malikayan mga higala lagi nga dunay mga anak mahigala og buutan man nagbadlongon pero ang amahan kanunay gyung amahan. Marihara na sa inahan gyud sa kanunay panabang. Kabantay mo nga kinini ang congressman na Tibis. Pertimbal dituha man to mga higala sa okay pa siya iyang kinabuhi. Karon pagkapriso na mahigala dito gyud sa siya inahan in town. Ang iyang inahan in kin nihilak in town og nigakos ni Tibis. Inahan sa kanunay panabang gyud. Mao sa di mahigalang kapitan diri mga kaigalaan sa Sugbo. Kapitan mahigala amahan iyang gipatrabaho iyang anak amoy driver sa garbage collector mahigala. Garbage truck nadakpan sa drugs. O gamatod pas kapitan mahigala nga gibutang-butangan lang. Ikaduha kini kahigayon. Ang PDEA mo insister wa butang-butangi. Ang kapitan mo insister mahigala nga giplantingan. Ikaduha na ning hitabuang nga na priso, di malason gayon ning iyang anak. Kay niadtong sa una nag-drive ni gabal-habal, nadakpan po ni sa drugs. Pero matod pa sa kapitan, tungod to sa pasayro, naamong sa pasayro. Ato lang niya kataw-katawa mga higala. Sa una, nadakpan siya, wag say labot, naamong sa pasayro, nga nagdag drugs, naapil sa kadakop. Karoon na po mga higala, nag-drive sa ilang mga higalang garbage truck, posibleng naamong na po na yung truck boy. Ako na giingon doon na mga higala mga anak na sultihon, sama ini mga anak sa mga nipo babies, nila ni Saldico, sultihon kayo, ngaon mga higala dito sa Europe, abot og almost 800,000 ang panihapon. Perti sultihan mga bataan, mga branded pag mga gamit. Pero doon na pwede malason, kini ni ang anak ni kapitan nga, kanulang yung madakpag drug. Ambot o tinuod ba yung kaha mga higala? O tinuod ba ng sulting kapitan o bunga lang taon po ni siyang pagkaamahan? Straight to the point. Katanig pagtagad rubutagas tuban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, ako Bicol Party List Representative Saldico, niya na. Nadugay imbestigar mga higala Sunwest na. Siya maoy hinungdan, siya mga higala maoy responsable sa budget insertion, kini si Saldico. Mausad niya nagpasiugda mga kaigalaan nga i-impeach yun si VP Sara. Paghiman-himan, billions man dahil po ng iyang anomalya. Anomalya sa flood control project. Matod pa mga higala. Nagahanta ni pagtagad sa pagmanuban karon ng atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang nag-imbestigar na mahigala ang lower house. Kining lower house sa mahigala, bida, langan kunuhay kaayo. Kung sa man imbitaron si Saldico o dili, nagdebate pa sila. Kay uban gusto imbitaron, ang uban dili gusto. Wala ilang giproteksyonan mahigala Saldico. Nya karon si Magalong, ngamingon si Magalong, mahigala Mayor Magalong. Nga musulti ko sa tanan hasta mga congressman nga mga kurakot akong isulti. Naglalis po sila kung imbitaron mas si Magalong o di ba? Nadugay mahigalang lalis-lalis tuan na Saldico mo na ito na balitaan nga tuan na di ay sa Amerika. Tuan na si Saldico, nilarga na ang karaho. Straight to the point. Now, ato tagag pagtagad aghanas to mga issues purya-buyag. Nya atagan ta sa mong update gamay atong gisgutan gahapon kini mga engineers. Nga kining maong duha ka mga engineers didto man sa casino na pildig tag 300 million pesos. Dismiss na gahapon, kana may sakto. Dismiss na matud pa may gala ni DPWH Secretary Vince Dizon. Tanggal na kining maong engineer, district engineer mga kagalaan. Mao man nga engineer nga ni angkon sad siya mga kagalaan atol sa investigation dito sa Congress nga nisod sa casino o gani nangalya sila nga sa casino. Kaya di man ka basta-basta makasuod dito may gala government employee ka kaya na mas balaod na nga tanan nga mga government employees labi na elected dili makasuod anang casino. Unyag mosod ka mga lias. Mao na nga dili sa Nustar doon ay nakasulti nako.
nga doon na day po'y private room din na day, nga katutuan mga public officials, mga elected pa ng uban nga, mga manugal dito sa Star nga, dili kayo maklaro dito yun sa plastada, hindi kin. Ihimuan yun sila dito ilang VIP, ilingiga day ha. Oh, so ato ni pagtagad mahigala niya, kining maong district engineer, gidismiss na, ni angko na yung mga higala nga, nanood sila dito sa kasino, nangapilde, o niya, matawag na to mga higalag nangalyas. O niya, niangkon sa siya, kay iyaman ng distrito, nga na Gusta Project Dekin. Niangkon siya nga, nipirma siya, bisagwa sa magka-inspeksyon. Unsa man pag-inspeksyon nga, inaiting inspeksyon, to amang kas kasino. Ato lang ni agi kataw-katawa ha. Kinini ang grabiha ni pirma. Kay kanagon mahigala, di man ginakalusot ng Ghost Project. Kadaghan sa mga empleyado sa DPWH. Kadaghan na mga engineers ang naa diha. Aside mga higala sa district engineers, na pa mga higala mga assistant district engineers, na pa sila mga job order employees na. Bago ka naggraduar mahigalag engineering, doon ako yung mga kaila dito sa Manila. Bago ako naggraduar na engineer, nakasud dito mga sukitig paminaw sa ilang sa DPWH. Daghan sa engineer. So daghan kag maka-inspect dito sa lugar. Unya, pag progress billing, kay bawa ka pila ka percent na billing na. O sa may progress billing nga ghost man. Yang anong nigawas man ang kwarta. So ang inspector dito ni pirma nga completed na ang project. Mao ni sa Alcantara usanis ni pirma. Wa na di na kinalang tawgan na lang kas contractor dito day pirmahin na lang nga completed na sa moari pa ka di na. O ingon na uban engineer di ay na lang, diara ang kwarta dinhi ha. Di naman kinahanglan mo adto. Ingon na karon panahon na di na kinahanglan mo adto kay na may GCash. Kini mga kaigalan tanggal na. Para na ko okay na nga move ni Vince Dizon ug ang uban. Gipa submit og courtesy resignations ang tanan. Naka-submit na ba? Ang gikan sa undersecretary, assistant secretary, all the way down to district engineers, naka-submit na ba ang tanan? Department of Public Works and Highways, kumusta mo diha? Naka-submit na ba ang tanan? Hindi ka-submit na, katong klaro na gid kayo ray. Di ma po ni tanaw na ko, klarohon ta niya, Vince Dizon. Okay na ni mo mga moves ron. Pero, basig ibalik ka na ni mo ng mga district engineers, wag kay kalainan ni BBM. Naigo na may lagi pa-submit courtesy resignation, gibalik day. Ang uban na igitangtang. Nakanang klaro na gid kayo, sama ining ani, wala na. Nya take a closer look to areas nga naa kanang top 15 nga mga contractors. Tanawa. Straight to the point. Si Diskaya, sikat kayo, nabot mo na nagliluan na panghimog flood control project. Inyo man na siya mahigala nga kadaghanan sa iyang projects outside Metro Manila. Di ko katuo ha. Og atong ipon ang pick-up god. Ang pinakalabaw sa pick-up taga Sugbo, si Engineer Dakay. Daghang kitag engineer sa pila gud ka eskwelahan din nag-offer og engineering Sugbo. Niya pa ginato din Sugbo Center of Excellence sa engineering. Niya po sikat ka ni mga San Carlos, si IT, USJR, University of Cebu. Kadaghan na, sentro kita ni. So daghang kontraktor sa Sugbo. Sa kadaghang kontraktor sa Sugbo, taga si Diskaya gigikuha sa Galiluan. Askang biliban nanguha gyud kanang expert sa flood control. Kaya kita ni katakatawa may gala. Pero mo ni si Vince Dizon tanggal na. Asa man tong haman to pag-angkon niya dumi kato si kwandong katong district engineer. Duha ka bok ning mga engineers ha. Unang-una kini si Henry Alcantara, district engineer Henry Alcantara, Sodo Casino, pildig 300 million. Ang usapan niyang kauban na pildi pod labaw pas 300 million. Si Bryce Hernandez. Hernandez niya, dili ni Fernandez. Sa pagkapildi ni mo, pagka-imposible nga no ba ni nanay? Kaya akong gihap-ihap mga kagalan sa ako nagingon, ang sweldo ini mga higalang district engineer, kung tinarungon lang, ha? Paklaro man tanan nga mga government officials,
maklaro nimo na bisag i-Google nimo naa diha may gala kay transparency, part of transparency man na. Pila may sweldo ini mga tawhana. Nanay salary grade din ha. So maibaw-an nimo pinakadako sweldo of course ang presidente, doon na mga salary grades diha. Unya kining district engineer salary grade 19 na pila may equivalent sa salary grade 19 na nasa 56,000 a month. Kanang 56,000 a month pwede mo ingon ta dako na og kay because ang kwarta may gila relative man doon ay magtan-aw nga dako na doon na po yung ingon gamay na doon na po no. Pero kung atong kwintahon nga mapildi ka 300 million kanang sweldoha gamay ra nga nganong mapildi ka og 300 million tiya mo na kasamangki nganong pildi man ka ana nga kana may galang imong sweldo 56,000 ibanan pa nimo na sa imong of course naman kay kurente, ang tubig, ang bayranan sa eskwelahan sa mga bata nimo, ang imong panggasolina, ang imong mga bayranan sa plitihan sa mga bata pa doon sa eskwelahan, ay mga pamilyado man Unya, pagkahuman, mga pikapi pa mo, nindot na ba mo kapihanan? Unya, pagkahuman, mag-outing-outing pa. So, pila na may mahabilin sa 56,000? Ibutang ta lang, ang sweldo 56,000, giibanan sa tanan. Nahabilin may gala, 55,000. Ibutang ta lang. Pagdida di igod kaabot bisod sa kwintada nimo times 12 unya times 40 years ibutan ta lang 40 years kay na engineer ka pag 20 anyos mo engineer ka di igod kaabot nganong mapildi man kag 300 million ta ato paminawon ko ni iyang interview ron kani be atos paminawon be kining sa investigation sige go you no admitted that you're going to casinos, Mr. Chair? Yes, Your Honor. Ilang beses po kayo napunta sa casino, Mr. Engineer Alcantara? Kaya po nung binanggit ko sa Senate, around 2 to 3 times a month. 2 to 3 times a month. Jesus Ginoo ko. Sa palagay niyo ba, meron pang mga iba kayong kasamahan na nagpupunta sa casino, Engineer Alcantara? Nabanggit ko po sa Senate hearing na paminsan-minsan nagkakasama po kami nung di umano yung mga kasama ko po. Nabanggit doon. At paminsan-minsan naman po ako. So, kasama niyo po sa district office or dun sa mga taga-DPWH din po ba ang kasama niyo? District office na po. District office. Yes, sir. So, Mr. Chair, I'd just like to make a point regarding the negligence on the part of Engineer Alcantara. Nabayaran po natin without inspecting all those projects po. Parang lumalabas po, mas prioritize pa yung pagpunta nila sa casino, which is alam po nating bawal. Kaya ako po tinanong iyan, baka... Okay, freeze. Oh, freeze. Limang ka, 2 to 3 times mga higala mo adtong casino. As kang makaingon sa kami kalag ngilngiga, no? 2 to 3 times a month. So doon na inspeksyon noon dito, wa na, ayun na lang adto, pirmahin na lang ni dire. Mo na nagos na na Kay inay mo adto sa project, dito man ang asino ni mga kagwang. Unsa may salaod, number 1, under sa balaod, di pwede ang tanan nga mga government employees, officials, musod, anang sugalan nga kasino. So nakalapas na siya unang-una. Ikaduha, pag sudo kasino day, nangalyas ning mga kagwang. Nagamit og fake IDs, kini man pwede ang magwadto kas kasino niya, DPWH mong ID. Lahi ang ilang kuan, so another violation. Ug labaw sa tanan, wa pa pud inspeksyon na mahigala dito ang project kay tuan na busy na sa casino. Labaw sa tanan napildi mahigala 300 million. Unsaon man nimo na ngano napildi ka mag 300 million asa man nimo nang kwartaha? Kuan kayo medyo kinini ang medyo himsugon po ni siya panglawas. Why inspection mahigala? Why inspection porbida? Hay. Ato ni tagag pagtagad mahigala. Ato ko na padayon tanawa dong mo ni siya. Nya ningang ko naman siya. Kulbaan po mahigala murag na kulbaan po mga politiko ni kay base niya hinog mo kanta ni tanan. Pwede man. Pwede man mo kanta na sa tanan. Ako ni ato ko casino 2 to 3 times a week, a month. Nakoy mga kauban. Onya kini district engineer man ni ang sunod ani mahigala pit on ni angko na gini nga ako witigaton sa kwartas kickback. Gilok na ron mahigalang hunahuna sa mga politiko ayay maamong tayo ng kalakiha. Kaya kini mapiit ni mga kagalaan. Ingon man ni kanta na lang, sulti na lang sa tanan. Sulti na lang sa tanan.
Kay matod pa ni Mayor Magalong kining district engineers ang matudlo ini ang mga endorse ni politiko siya na po tighatod sa kickback ngadto sa politiko. Namdo mo ako bitaw nang play dire mahigala si Mayor Magalong mao di ay ha? Mao di ay ha? Katong tagag pagtagad rong butaga. Ingon si Marcolita na ay gusto mo testigo unta sa investigation nag-send og feelers pero nahadlok sa hulga. Si hinulga ay naman ha? Hadlok-hadlok mo hulga, ikaw may maamong sama atong na-entrap nga district engineer o kamo ka kaning duha karon nga tangtang mahigala. Ha? Musulti na lang tinuod kay otherwise ang angman og kamo lay magtingkagol niya ang uban ayahay. Na tungod ana nga mura gilok na kayo ang investigation si Saldico naguna-una naglarga sa Amerika. Bida ni larga naman sa Amerika si Saldico Inigbalik atong Saldico mga kaigalaan abot lang ha. Mobalik pa ba katong tawhana or mobalik to mahigala? Basin og mag-wheelchair tong tawhana to? Pila ka billions ning iya mga sukitig paminaw? Basin og nanaputoy laki-laki sa liog parihang Gloria Macapagal Arroyo. Nakalarga naman mga sukitig paminaw, purbida. Pag ulang mahigala nga kwan, igo lang mga kaigalan, murag nangandam na si kwan, daghan po connection lagi day. Ngandam na daan, ang hipos na daan naman, larga, usa pa ni pagawas may galag. Igo-igo gyud nya, igo-igo makalarga, mapagawas tong lookout day kuno hain kin. Ang DOJ na ang immigration nga dili na mga higala maka larga ni mga kontraktor. Pero Saldico to ana Askangilngiga mga sukitig paminaw. Ato ning hatagag pagtagad mga kaigalaan ha. Onya astara ba pud ang mga sakyanan ni Saldico na mga luxury cars gikan sa Coast Parking Space sa condominium building sa Bonifacio Global City dito sa BGC. Wa na po din ha, murag nahimong ghost cars. Nasa parkinganan dito sa BGC mahigala. Onya kinini ang iya mga luxury cars apil ining Maybach o Escalade. Kining presyo ining Mercedes Maybach naani sa mga mahala din 11.6 million pesos ang kantidad. Ang Cadillac Escalade nasa mga 5.3 million. Ang mga sakyanan ni Saldico dito sa BGC wa nas parkinganan nahimo ng ghost car. Ato ni tagag pagtagad mga sukitig paminaw. Onya, gamay lang kayo ato sang iandam ni tanang mga video o guban pa mahigala. Straight to the point. Pero gahapon mga kaigalaan di patambalik sa mga issues in corruption. Purbida, si Saldico namiya naman to Saldico to sa Amerika. Nangita ang uban ni Saldico mahigala nga kwan. Sa baning tawhana namiya man soy pananghid ha. Pambalikan ito mga issues karon mga sukitig paminaw ang DPWH o kini mga contractors ha. Tapos dili pa din sa ato mismo sugbo dunay rally ron. Giralihan mahigala sa mga militanteng grupo ha. Ang atubangan sa Department of Public Works and Highways dili sa may compound sa may Pier 3. Ato sa kuhaon ng report uban ni kasamang Jane Gallardo. Yes, Jane. DYHP RMN Report. Sa Radyo Man, Atty. Rufela, di pa lang Dubay, live na karon din sa may opisina gyud sa DPWH 7. Diin na dunay mga progressive group ang nagrally or nagprotesta karong mga orasa. Atty. Rufela, kadaiyan ni sila nga mga progressive group. Diin ang ilahang tumong kaya nanawagan sila nga panubagon o muhatag og accountability ang naglingkod sa gobyerno. Ilabi na nga karon nga init kaayo gyud ang isyu Atty. Rufela mahitungod aning mga pakyas nga mga flood control project diin nasuta pod nga ang korupsyon grabe pod gyud kaayo nga na nitumaw na gyud sa pagkakaroon Atty. Rufela karon ang kanang mga grupo sa kababayan sa mga youth or sa mga kabataan Atty. Rufela aniya sila atubangan sa DPWH 7
diin ilaha pong gipanawagan o ilaha din dimension gyud Attorney Rufil nga ilahang papanubagon o ilahang ipa-explain po mahitungod ani mga isyu nga nahitabo nga diin gipang butang ang mga dapat unta nga ihatag sa mga katawhan nga kaayuhan Attorney Rufil. So sa pagkakaroon daghan na kay ni sila dai dili pa ada na kay nagubay-ubay na ni sila Attorney Rufil apan dili pa lang dugay gyud ginagpasagod pipila kanila Attorney Rufil adunay mga plaka nga gipang isa karon nga pipila ni adunay nakasuwat nga katungod sa katawhan paglaban gikan na sa mga kabatan-unan Attorney Rufil na apoy imbestigahan ang tanan nga sangkot sa korupsyon sa flood control fund serbisyo sa tao dili mo og negosyo. So daghan sa karon ang nagrally o gipagawas sa ilahang mga tingog Attorney Rufil para pagyo sa kadaghanan og mapanubag pud ang angay nga manubag niini nga maong isyu Attorney Rufil. So nagdala pud ano nila karon Attorney Rufil gawa sa kaning gipanawagan nila ang mahitungod aning korupsyon about sa flood control project Attorney Rufil. Ilang panawagan sa kanang hanginan ang mahitungod po na nung nasahod sweldo nga itaas Attorney Rufil mo ang ilahang duha ka agenda sa pagkakaroon. Pero ang ilahang yun na tumo nga madungog ang ilahang sweldo para po makuhanog accountability ang dapat na manipag po Attorney Rufil. So karon isip ko sa parte sa itong programa at tawagan ng paminawan at tigpamasa isa sa partido lakas ng masa na si Victor Simampong. Mayong buntag kung ano congratulations guys Sir, live na karon sa DYHP sir pwede ni makadungog po sa inyong hanggang po okay ra ano kilo kadayon na ba ko sa pag-MC ron so basin mo mawara po sir kanang usa lang ang kuan dito gusto ninyo maipaabot dito ang sa karon nga issue ma'am no kay subay man ni sa kanang katuhay nga nakalanog nga issue karon bahin sa flood control project ug sa korupsyon no. So, sa karon bisan man nga ang Cebu subay sa gistorya sa kauban dinhi gikan sa Kabataan Party List nga even siya mo'y pinaka second most developed in terms of flood control project. Makita dya po nato kung unsa ka grabe ang epekto sa mga baha dili sa ato ang saksayan sa Sugbo no nga mga lagalaylay mga area kay kanang pirmi dahil dito malubog sa baha kung ay mga gagmay lang ulan niya. Karon ang usa sa mga primaryang tumong sa kaning bilis protesta karon kay ang pagpanawagan jud sa pagpunong sa korupsyon sa gobyerno ug mismong pagpanubag jud sa pagpanubag jud sa mga kurakot dira sa atong gobyerno kung kana mo pud ang rason nga nung anaa ta karon diri sa bang PWH usa sa mga primaryang ahensya jud nga mga nangurakot sa atong gobyerno sa ilawom sa mga proyekto ng infrastruktura ug kana mismo atong ipasaka sa panawagan dito jud mismo sa Office of the President kay Marcos Jr. na usa jud sa mga primarya pong una sa korupsyon dili sa nasod magkamal ug dakong gahom ug dakong kwarta para lang sa kaugaling luho ug para sa pagpadakop maayo sa iyang kwarta para sa iyang kaugaling interes nga mahub na ang katawang Pilipino mo'y gansi, mo'y magkalisod, mo'y mag-atubang sa grabing krisis bunga sa ilang grabing korupsyon. Ako di ay si Grover Perez, gikan sa youth sector dito. Yes, Attorney Rufil, nadungog po gyud nato usa sa mga kabataan nga niapila ning kilos protesta karong mga orasa atubangan gyud aning opisina sa DPWH diin ang ilahag yung tumong nanawagan sila nga makapanubag gyud ang mga nangurakot gikan na sa gobyerno. Ilabi na gyud Attorney Rufil nga ang kaning flood control project nga issue karon nga grabe gyud kainit diin usa sada sa mga dapat sa gyud nga manubag kaning DPWH Attorney Rufil yung dyan nga dirigid sila sa atubangan aron po madungog ang ilahang mga tingog Attorney Rufil.
So far, kung nagyod ang ato ang naabdan sa pagkakaroon nato ni Rupil at taas pa niyang ilahang program ron diin na kada group nila ato ni Rupil or kada grupo nila tagaan sila o higayon nga makapagawa sa ilahang pamahayag, makapagawa sa gusto nila nga ipabot sa atong gobyerno ilang pinagyod sa ato ang presidente ato ni Rupil. So far, maulang sa sa pagkakaroon maghatag tag-update ka ni Batang Karon Ugunya. Nagika na lagi ni sa may DPWH 7 na opisina ini sa may Environment Patrol at Speed Pilot Radyoman Justice Sumampong. Ako sa mga Radyoman Jane Gallardo, DYHP, Tapak, Environment. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Jen Gallardo sa mga report. Bida mahigala to ana, giralihan na ang Department of Public Works and Highways diri mismo sa ato mga kagalaan nga papanubagon mahigala kay daghan matag mga flood control projects din asa man ang mga district engineers kumusta man mo mga district engineers dinhi sa Cebu mismo nga mga district engineers unsa ba din kalakiha nga labi na kini mga projects mga kagalaan astap ganing QM Builders tayo doon sa may mananga doon na sa project mga higala dako-dako na nga project pero gichap-chap sad kay kanagod mga higala og 150 million lang ang kantidad paubos nara na sa Libers District Engineer so kung dako kayo ang kantidad at man central office ang bidding so aron nga dili sa ubos i-chap-chap ang proyekto na 150 million lagi pinakakuan o mo na unya karon diapon mga higala sa may liluan bida da ka kaingon nga ngilngiga gid ning mga diskaya mahigala expert gyud sa flood control kay sa kadaghan mahigala sa mga kontraktor sa Sugbo nakasuod pa gyud sila diri sa Sugbo mao pa gyud gikuha mahigala diri sa liluan tanaw na ko nindot gyud tingali ning flood control project kay ngano man nanguha gyud sa taga Manila nanguha gyud og expert atong ipakita ang mga pictures in Kutkut River on tataon kaunsa na ni mga higala ning ilang flood control now tagantang ning pagtagad mga kaigalaan kini tundugang mga issues ron kini si Saldico Congressman Saldico ako Bicol Party List ni ato ning isgutan mga higala ako Bicol Party List mauni mga higala ang founder ining SunWest Construction and Development Corporation usa sa top 15 inakin usa sa top 15 nga mga contractors nga ginganlan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Straight to the point. Ang tag-iya congressman mo ning tangilngig ani kuyaw naman kaya na-store ka ng contractor kinisaldi kong ngilngig ni contractor pa congressman pa Duble ning iya. Siya mga higala, nabatoy video dahil kisa iya mga friends diya sa Lower House in sa Sirumaldes. Yawa din Saldico, oy. Mo ni siya Saldico mga kaigsunan, congressman pa, contractor pa, Askang ngilngiga. Unya, siya man mao'y chairman sa Committee on Appropriations kanadtong milabay tuig. Medyo nagbikil na karon ni Kwan, Romaldes. Pero pagka chairman niya mga higala, siya mao'y hinungdan nga dunay mga budget insertions. Pila ka bilyon mga higala tong gi-insert dito. Pero kini, og mo'y pasultion ni mga higala about corruption, ngilngig kini. Siya mo'y nagpasiugda to mga higala, impeach ko na si BP Sara. Lagot ko na siya mga higala murag anti-graft procedure gibap lagot sa Sara 125 million kining confidential funds niingon ang kuwa wa may problema ang confidential funds si Sara sa dili imbestigaron gyud siya usa ni siya nagpasiugda kinahanglan imbestigaron gyud kay siya day labaw pa mga higalang billions ning iya og sa diha nga ang investigation murag bupadung na niya nilarga na sa Amerika.
Nga ato ning klarohon ha. Siya maoy mga ni responsable sa mga insertions. Nya karon ipatawag mga higala wa pa man ni makwan. Langan makining House of Representatives. Mura man mahigala og ila ipatawag si Saldico or dili. Mo to ingon si Congressman Toby Tiangco nga dapat lang ipatawag. Ingon makatanga watay santuhon din eh. Way pilion. Ngano di man ipatawag Saldico? Posible nang hadlok ning ubang mga congressman mahigala kay basin unyag mapiit si Saldico dito. Unyag mo kanta niya hinuon basi mag video ki dito. Hasta si Mayor Magalong mga kaigsunan sa Baguio City. Nga niingon siya nga ready siya o ipatawag. Wa pa gyud ipatawag hantud ron. Murag na duha mahigala ning mga congressmen. Ha? Kini Saldico pila ka billions ang kantidad sa salapi mahigala nga siya mo oy responsable sa pag-insert. In fact, dahil doon ay plano gani kani Saldico o Astas Grace po iapil o patawag. Ha? Kay sila man to mahigala to sa small committee. Ha? Naon sang kalakihan eh. Ma-explain sila sa mga katawang Pilipinon. Ang sa pag-explain ng Saldico ron, larga naman sa Amerika eh. Ato lang ni Agi katawa ha. Kinilarga na sa Amerika, padong ganun mag-wheelchair. Niya o, atong tagagpagtagad ha, kay Sunwest mga higala construction. Sunwest. Usa mga higala sa top 15. Unya gahapon ang spokesperson sa House ni pahibaw na nga wa na babay na Saldico larga na Amerika. Nada ato sa paminawon ang spokesperson be gamay lang kahibaw naman mo ani pero ako lang ibalik mahigala for emphasis og aron sa atong analysis. Okay, sige ko dong. Dana. Kaya paminawon tabi. That initial inquiry sa Office of the Secretary General sa alam ko, he's currently out of the country. I understand he is nasa United States siya for medical treatment with appropriate travel documents. Kung ano yung mga travel documents na yon, wala pa akong copy. So I still have to coordinate further with the Office of the Secretary General. Ano po yung period nung kaniyang travel clearance from the house? Kailan po umalis? Kailan wala po wala pa ako nung mga details tungkol dyan. I have to coordinate with them further to be able to get more information. And once I have that, I will of course share it with all of you. Thank you po. Made an initial. Okay, so kani ha. Okay, balik kamay dong. Kana tay i-pick upon dito nga mga linya niya dong. Sige. Initial inquiry sa Office of the Secretary General sa alam ko, he's currently out of the country. I understand he is nasa United States siya for medical treatment with appropriate travel documents. Kung ano yung mga travel documents na yon, wala pa akong copy. Okay, freeze. So I still have to coordinate. Okay, freeze ha. Na ay appropriate travel documents. Ha? Imagine na kanang travel documents kung ikaw mahigala kinahanglan man na. Gikinahanglan man na mga sukit paminaw ikaw usa ka public official or government employee ka kinahanglan kag travel documents. Kinahanglan ka og mga permits indekin. Doon na kay travel authority. Di ka pwedeng mo larga lang. O gawa sa nasod mahigala wa kay travel authority. Ha? Eh, bisay katubitaw kang basti, mga kailangan sa mato, dugay na to niyang gifile to niyang travel authority day. Nga makalarga sa Singapore. Bisay kinsa nga mga kuan ako, kasuway sa kuan na mahigala. Kani adto, mularga ko sa gawa sa nasod, matingala ko nung sukit-sukiton ako ipakita day kadto akong ID sa Cebu Normal University nga professor ko Cebu Normal University. Sukit-sukiton ka kay public man. So, unsa man ni na kay kuan na, dili tuma okay, kuan naman ko, kana na ang part-timer mo ko dito. Masukit-sukit to nga pakita kag ID nimo nga sa kampanya na to or pakita kag ID mahigala nga imong passport pangayo pa magkaglaing ID kadto mo sa una kay ganahan kong pakita sa kong ID nga na maestro ka kay mo man gud og kuan kana bang nindot sa ID og teacher kay very friendly kana ko pakita kag ID media ka mo man uban og murag kuan sa store labi pa pakitaan ni abogado ka usahay labi pag mangutang ka di ka putango. Kanang mangutang gani ka pakita ng ID o maestro. Sige, utang.
Mas daling pa utangon ng maestro, ha? Pero paingon, abogado, ay. Medyo dili madali ba? Ato ni lagi katawa mga sukit ng paminaw. Unya kini ni ang sukit-sukiton kagyod. So kini ug mingkay dunay travel authority, night travel documents sa to pa gihikay na ni daan day. Sige ko na imbestigar, langan-langan mahigala ug ipatawag pa dayon. Si Saldico at least unahon pagpatawag kay mularga ra bag Amerika. Kanang klaro ba? Unsa ba ingon ni Abante? Kato na naglalis na sila dito sa lower house. Dili sa kuno kay unahon sa ning uban. Ngano di man unahon Saldico nga mularga ra ba? Di pa ula-ulahi karon igon ang tanang hibaw mahingala tuan na. Binuang man ning kalakiha day. Mura ta ini nagduwa tag tubig-tubig ining kalakiha ay. Kunuhay gipatuo ta mag-ibisigar, wa ipatawag Saldico na kalarga na lang. Nya si Magalong nagpaabot og tawgon wa pa gyud niya ipatawag hantud ron. Mula lahi ning dagana ha. Unya ra ba kini bang mga kini imbisigahan na gani manggawas sa mga sakit-sakit. Tuanas Amerika for medical check-up kuno. Mura to siya TBS diba? Congressman TBS pagkadakpan mahigala daghan ng mga sakit-sakit yang kabukugan. Ato nga katawa makigalaan 78 projects from 2022 to 2025 worth 10 billion ang nakuha may galang Saldico. Sa iyang SunWest mga higala nga kini niyang SunWest Construction and Development Corporation. 10 billion istor. Mao na ang mga anak katos Claudine ko, katong anak po ni Christopher ko iyang igsuon pudbida naka ngilngiga ni store. Ningadtos gawas na so himo-himuan naman ng mga memes gani karon ang uban mahigala ambot og legitimate man ning ubang mga videos gani ani. Posible nya ang uban gi-compile naman lang. Ako lang ipa-play ni gamay ning gi-compile ng mga video bi kay baka ingon lagi ka mahigala sana all. Sana all baby ato paminawon kuno tong video ng mga anak nila be. Sige kuno dong. Sa to names. Kini si Claudine ko ni day kaning iyang kuno. Anak ni Christopher ko. Sige ko na be. Ngadtong Europe mahiga ka na. 500. It's naman 500k. 500? Yeah. Sure na yun. Sure na. Okay. Tililing. Ang dami naming natira, guys. Guess the bill. Hindi na natin naubos. So, what's your guess? Dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko 350k. Oh, shit. Feeling ko din. Maliit na yun, no? Kasama, no? Swerte talaga ako palagi. Excuse me, ano pa yung particular? Yes, po. Statement. Alam mo, both tayo mali. Bakit? Ang liit ng mahula natin eh. 759,000. Shit. Nagpapanik ako, shit. Nanginginig ako sis, Barya. Barya ko no? Fresh dong. 759,000 day ang bill. Dito na ngaon sa Grand Hyatt. Mahalon kayo mahigala nga kwan. Lima ka na namin mga bino anang mahal kayo day. Kaya mga wine anang mga dinato kayo. Puting mahalan ni store. Bisag ka na, usa ka shot lang ko na. Kana lang mga black label ang daan, mga mahalon man na. Napagi mga mas mahal anang adto ka anang mga lugar. Ang mahal ka na mga red label, mahal. Sunod black label. Kanang blue label, mas mahal-mahal. Doon na pagi mas higher, anak. Usa ka baso, anak ni store, bida. Ang usa ka tagay, anak, mahal kayo. Mura ka og, kwan, kaimnunon di. Murag matoni mo, murag dili. Labi na kina, ngita ni mga red wine dito. Perti mga mahala mga kaigsunan. Samtang kita, mantinir lang tayo kulapo. Ato ni agi katawa. Kaya balik-balik ko ni gamay dong. 759,000 ang bill. Niingon lang barya. Barya mga higala. Mga anak ni mga kaigala, mga nipo babies. Sige bebe. 500. It's naman 500k.
500? Yeah. Sure na yun. Sure na. Okay. Tililing! Ang dami naming natira, guys. Guess the bill. Hindi na natin naubos. So, what's your guess? Dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko 350k. Oh, shit. Feeling ko din. Feeling ko din. Maliit na yun, no? Kasama, no? Swerte talaga ako palagi. Oh, excuse me, anong paper ticket? Yes, to. Statement. Alam mo, both tayo mali. Bakit? Ang liit ng mahula natin eh. 759,000. Shit! Nagpapanik ako, shit. Ako din. Nanginginig ako, sis, oh. Bariya. Bariya. Bariya mga higala, ha? Kay gabaha ko ng kwarta. Gabaha. Gabaha ang kwarta sa gabaha nga flood control project. Hindi gani mga anak ni Ani Indaykin. Wagi, unlimited lang kuan siguro. Credit card na. Gasto lang. May problema, kwarta ko gikan sa flood control. Murag nasayop ko na nagkuan-kuan sila, nagtagan-tagan sila. Pila mga atong bill ko no ani be, ha? Ano naman ka itong mga ipangkaon nila? Tanawa ko no. Naay mga steak, mga mahalon kayo mahigala. Doon ay pasta lami kayo, Idol Clint, ang pasta. Nakita man tinil ng tagudong. Ganudos sa midiri. Ang mga tao mahigalaga, munggos-munggos lang. Kaya kita na katawa mga sukit di paminaw. Tawa, oh. Nagtagan-tagan pa sila pila ilang kuan. Kaya naman sa Grand Hyatt, ngilingig kayo. Bebe. Gamay lang. Baliki ko nung gamay dong. 500. Kini yang tagaan, 500. 500. It naman. 500k. 500k. 500? Yeah. Sure na yun. Sure na. Okay. Tililing! Ang dami naming natira, guys. Guess the bill. Hindi na natin naubos. So, what's your guess? Dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko 350k. Oh, shit. Feeling ko din. Maliit na yun, no? Kasama, no? Swerte talaga ako palagi. Oh, excuse me, anong paper ticket? Yes, to. Statement. Alam mo, both tayo mali. Bakit? Ang liit ng mahula natin eh. 759,000. Shit! Nagpapanik ako, shit. Ako din. Nanginginig ako, sis, oh. Bariya. Bariya ko nung, ha? Tanawa, ha? Ang iyang tag-an so sabi, pila may itong kuanan eh, bill kaan eh, nga ni amanta sa Hyatt, Grand Hyatt. Ang usa 500,000 eh, ang usa sa diyon 350,000. Sayop silang duha, kay 759,000 din isto. Pero ingon mahigala ning umangko ni Saldi ko nga, bariya. Kuyawa no, bariya kayo Nistor, makapabay naman ka taon na yung mga taon to maigsuon na to nga gabanig-banig lang tawag karton. Makapabay na ka na Indaykin 759,000. Makakas na kag-auto ng 759,000. Ginoo ko. Gikaon lang nila mahigalag wa ore butde. Haya ay makaingon masadag sana on. Yapay lain, asaman to sa ka video dong. Katuto ang gi-compile nga video dong. Kani oh. 100k to. Mga 1 year ka sa Europe, te. 5 outfits per day ako. Ay, 5 outfits. Okay, freeze kamay. Freeze. Europe, kining Europe mo ni pinakamahal nga adtuan nimo Indaykin. Ha? Pinakamahal na yung adtuan Europe. Ang US gani mahigala di pa gani kayo. Kanang Europe na mga countries kanang Paris, mga France, kanang mga kuan diha, Italy pa diha day. Mahal ka na diha napita. Nagud man kana mga branded nga mga kuan, mga branded naman na sa Europe. Even gani kanang Lacoste Europe man na day. Kanang mga France, no? Kanang mga LV Europe na. Mga Hermes, Gucci, kanang mga Burberry, mga Europe na.
pareha ba sa panahon sa gira ba, tanawal ko ng mga German soldiers? Mga sundalos Germany, ngilngig kayo mga panulot ni store. Gwapo yung tanawon nila mga uniforms. Arte mo ng mga taga-Europe. Mo, shopping dito, ngilngig kayo, mga sakinan. Europe, ngilngig kayo. Perting mga kuan na, ha? So dito nagkuan, ha? Dito mga higalahaya-haya ni mga bata, eh. Mga nipo babies, kita inday ken murag ato lang dabguhon lang na nato nga usa ka higayon unta nahimo tang nipo babies po. Ilang kaon daghan kang sobra mahigalang kaon la dito, ha? Purbida. Nya di ay mga higalay daghang mga Pilipino ang gipanggutom. Di ay gibahaan. Kini mga anak mahigalas kontraktor purbida makaingon ligag sana all, ha? Bida ngilingig day mo day na Nestor og mga sawa ka siguro agi ng anak ko kontraktor, ha? Pero makaasawa kag anak ko kontraktor or makabana kag anak ko kontraktor taasan kay maintenance day. Naganahan sa kang moapil sa ilang pangolta kay wa man kay kamintin anang klasihasan. Nada ato balikan to dong. Sige dong. Balik ko nog play ng video kini gi-compile nga mga videos. 1 year ka sa Europe, te. 5 outfits per day ako. Ay, 5 outfits. Girl, so cheap. Cheap, mura. Dito tayo sa mura, doon tayo sa mahal. Saan yung mahal? Prada. Let's go. Luxury. Yeah. What are you having for dinner? Oh, this is pork barrel. How about you, Jewel? I'm having kaba ng bayan. Ooh. And later, let's do an unboxing, guys. I'm so excited. Kaya ang kukunin ko dito. This one's 100K. What is 7? 759K kasi yung dala ko ngayon eh. Gusto ko magpakalunod sa alak, sa wine, diba? Kasi sa baha. Bakit ako magpapakalunod sa baha kung may mga wine naman dito? Ito, 100K to. Yung wine na to. Freeze dong, freeze. Flood control. Freeze, Tanawa, kini mga wine, nay mga mahal, ani. Bisag din sa Cebu na ama na. Diya sa crossroads ay, amot na pabakan na ron. Nay, kataonan kitong sa unang giinbitar may mahigala kuan. Ya, inom-inom, ana. Di, tamo anang kuan na, di takatun, ana. Ako makaubanan sa media at the time mo lang chiking shares, mas ito na patos Bobby ni Lazaro. Kawanan kay ito, mahigalang. Mga media itong invitar dito sa usas makanan anang kuan. Kuan lang gud sa Losalo ba, ana. Sus, ikabuangan itong Jerry Tundag itong usa o kuan ang waiter ba nga. Patanawal gawin ang binuha dong. Tag 30 mil, itong bino. Ang waiter ko gakurug-kurug. Digod manginom, Roy. Ipatanawan lang mi, anak. Ikuha ba kay display man? Murag, tiyo, mabuak ko ito 30 mil na ba? Para nakauban siguro si Eddie Barita itong among tagay-tagay sa kanya ito. Mahala noon to day. Nadali crossroad samot na pabagan aron day. Naman day Cebu. Ang mga mahalon na nga kwan. Samot na ito ka Europe. Tawa. Ang usa ka botilya 100,000. Usa ka pag inom ng 100,000, no? Mahurot ka na makatuon ka na idol Clint. Kita mantinir man tag kulapo lang. Ona attorney Jan Kagulada, ato lang hunahon nga nipo babies punta, ha? Nipo babies, negatibong pobre. Ngilngigan ni mga bata, oy, batoy padayon ko na to dong. Sus Ginoo ko, ha? Ata, namili lang mga bino ba nga 1 year ka sa Europe, te. 5 outfits per day ako. Ay, 5 outfits. Girl, so cheap. Cheap, mura. Dito tayo sa mura, doon tayo sa mahal. Saan yung mahal? Prada. Let's go. Luxury. Yeah. What are you having for dinner? Oh, this is pork barrel. How about you, Jewel? I'm having kaba ng bayan. Ooh. And later, let's do an unboxing, guys. I'm so excited. Kaya ang kukunin ko dito. This one's 100K.
What is 759K kasi yung dala ko ngayon eh. Gusto ko magpakalunod sa alak, sa wine, diba? Kasi sa baha. Bakit ako magpapakalunod sa baha kung may mga wine naman dito? Ito, 100K to. Yung wine na to. Fresh. Tawa ha? Attorney Aga Suralta, good morning niyo mo diya. Sa mantinil na tagtuba-tuba lang dire. Mag-uban niya ng tuba-tuba o lambanog. Kanang bahalina, dipindi po dang. Naman po mahalon bahalina, kada bitaw nas palo ba? Anang gilubong sa yuta, dugay kayo. Lami sad, tanlas kayo. Sir Marlon Baula, kumusta Sir Marlon? Murag na nakadaba kag bahalina da, sir? Bahalina lang, ha? Pwede makaingon kag kanang 100,000 tingali nga kuano kanang grade wine day or kanang kuan bitaw saon yung pagtuon ni store magkatuon pa ka ni store sus kanang inon ka bang inom na gamay para pangkatug o kana mo imong imnon mo di siguro kakatug di ka makatug mahigala bayro nun isus Ginoo ko pagkangilngiga mga sugid dig paminaw mao ni ang gibuhat ini nila unya karon kay imbestigaran naman mga nipo babies kita lagi Attorney Jan Kaguladan, nipo babies puta, nitibong pobre. Good morning, Attorney Rani Montesclaros. Unsa man ang imong imnonon sa diha, Murag social ba nang imong imnonon? Kami diri mantinir man taga kulapo-kulapo lang. Kulapo nagsikat-sikat po ng suktong. Mantinar, suktong lang may dire, ha? Pero magtagay-tagay gani, labi na mag-video kin, hindot sa tupuang kabayo. Ay kanang puang kabayo, ganahan na magkabukantay ni kahuman na bahala na bagayabang. Sir Fred Langido, marag suktong lang ni ato, sir. Ikaw, Nel, di lang tika apeliduha, Nel, ha? Murag kulap. Sakto na, Nel. Kana nang ingon mga kulating. Unsa may kulating? Kulafo ug sting? Di ka ka-imagine, ang mga kanang sa Europe ginoon, mga pizza, mga pasta na. Pag adto na mo do sa Italy, kana to kuyo mintatay dudong, kuanto siya? Kana na ang canonization ni Pedro Calungsod. Do kasi man namin dito. Kuy pilgrimage to. Patay nigaan akong lawas pagkahuman ni store. Kaya sige man ikaw, pizza, pasta, ina na ba? More may kanunon dito. Nangita lang sa mga ngita kag Chinese restaurant, kita gikag rice. Pero ganit mga pizza yung grabe dito, indakin. Pizza, pasta, human, duha kasimana ko. More nigaan akong paminaw. Pero mahal kayo ilang kuan ito, ilang mga palaliton ba? Mahal kayo. Travel ka dito kuan, katong amo kay pilgrimage man. Video kuan lang. Kuyog na ko to mga katikista diri kay San Pedro Calungsod man to nga kuan. Kadto ang canonization. Kana na ang di malalim biyahe ka bagunahon na ka bidal lisura day mo biyahe ka din no. Pati ka mahalagi kayo. Pati mahalagi ikaw ni Sheila Carlos unsa man imong imnonon? Tanduay mo kuno niya. Gingon agdahon kuno ka inom ta. Tuba, unsay pagtuo bujog. Kuan, kanang tanduay, unsay pagtuo palahubog. Beer, unsa man bugnaw. Lami kay pasta lagi kaon may gala pasta kami gaudong rami dire. Si Father Alcid, namina sa to, Alcid na Osaka Agustinian Priest, bida. Murag nindot na inyong kwan, Father. Kay kwan man ang inyo, kinini ang naamantay mga mumpo niya. Lami man ang mumpo. Pero medyo tamis-tamis. Pagka sa Kristan ako sa una, nanguha mig mumpo. Pero
naandan ko lagi kao inom mga higala kadto man kwan, naandan ko lagi inom-inom kay kadto mang 4 kantos kanang 4 kantos kuyaw sa ginuna. Okay, kwan man na. Pero sagarat kay des tutunlan oy. Kanang uban nga mga imnonon. Pero inom ka ng mga mahalon nga imnonon, tanlas kayo indekin. Tanlas kay pare ko ng tuba og tuba mahigala imong imnon na may bubarato-baraton tuba pero katong bahalina gyud nya kwan ba tanlas kay sa kwan tutunlan. Lami kayo. No nya ni kaugma di ka ba murag wa bay hangover ba? Kanang ubang ilimnon, parang mga mahalon, kaugma ni store, igbangon ni mo mura lagwa. No? O kanang uban mahalon sakit kay sa ulo no? Murag yung kwan, no? Mo ni mahigala mga nipo babies, grabe mangino mga higalag mga ngilngig na kayo. Ato balikan ko no gamay nimsi. Pili-pili nila og wine. Naman ning mga wine dito daghan pili-pili unon dai dito sa lahog bitaw sa totong giadtuan inday. Dili to kwan. Dili to sabto. Lahi tos lang kwan, namili-pili og mga wine. Ngilngiga ha. Sige. Ato ang nabalikan ko no, sige, pero kato ilang kaon-kaon yun, daghan man naghimo-himo anig mga kuan day kining tungod AI sa no, daghan po maghimo-himo og mga kuan sad kay katong ilang mga gihimo ba gipahimo-himuan sa kuan asa gani kanang kang diskaya nga nipalit ko tungos payong. Napoy uban nga moingon pod ako po di po koy payong. Kato nangaon yun. Kani nangaon sila? Kani mao ni? 500. It's 500k. Sa may gikaon na ni ani klase? Yeah. Sure na yun. Sure. Okay. Tililing. Ang dami naming natira, guys. Guess the bill. Hindi na natin naubos. So, what's your guess? Dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko 350k. Oh, shit. Feeling ko din. Maliit na yun, no? Kini sa clothing ko, gini. Kini sila. Kuya, wa. Swerte talaga ako palagi. Excuse me, anong paper ticket? Yes, po. Statement. Alam mo, both tayo mali. Bakit? Ang liit ng mahula natin eh. 759,000. Shit! Nagpapanik ako, shit. Ako din. Nanginginig ako, sis, oh. Barya. Barya. Lima kag billions ko. Sige, freeze dong. Mauning nahitabo, mga higala ining mga bataa. Pero ang tona saldi ko ay nilarga na sa Amerika. Wagin mapatawag niya. Kana god dunay mga travel authority day. Di man ka basta-basta makabiyahe ka. Congressman ka god. Napay daghang mga pangayoon nga dokumento. So, samtang paghiring mahigala sa House, pasmangil to mga debate-debate, pasal to ipatawag to saldi ko. Nagkuhan sa ayaw lang sa kay mo na mauna. O na. Mura tayo nagduwag tubig-tubig mahigala samtang kunuhay nagpatawag dito. Wala unahan saldi ko to sa Amerika. Inigbalik itong hearing magpaisog-isog patong ubang congressman ito nga dapat kailangan ipatawa isumo natin dito. Tawa naman din sa Pilipinas. Kuyawa ng kalakiha. Nagahapon, mausad ang pamilyang Diskaya mga kaigalaan. Ang pamilyang Diskaya, gisurindel na nila ang laing 16 ka mga sakyanan. Gibarugan yun ni kini ang ati si Zara, nga diin do na mga higalay 28 ra kuno kasakyanan yung nga luho. Permirong nakuha sa Bureau of Customs 12 raman. Karon gisurrender mahigala ang laing 16 ka mga sakyanan human gibato ang ilang panimay gahapon sa mga progresibong grupo nga dito nagrally. Asa man tong ilang video dong, be? Katong rally kagahapon sa be atong pagtagad sa. Kani. Nay audio ni? Bebe atong kuno giblato-batog lapok mahigala. Diskaya ikulong! Diskaya ikulong! Kuyawa ni mahigala.
Mao ni mahigala gilabay og lapok gapon. Pagkahuman ilang gisurrender ang ilang mga sakinan, dugang mga sakinan, ang 16 ka mga vehicles. Di man nagipamparking dito kuno names mo ni mga sakinan na. Gwapuhan ni mga sakinan na mga sukitik paminaw gipangkuan dito. Mo ni mga sakinan na pastilan. Pagkanggilngig mga sukitik paminaw. So mo na ni na kuan na gisurrender sa gobyerno. Kining maong mga sakinan, mga sukitik paminaw, kay mga mahala ra ba ni mga sakinan na makigalaan? Samtang ang uban nag BMW, baktas mintas wa. Naka-afford yun. Pagdagan inig mayor ni Sara Diskaya, hasta niyang entertainer dahil si Andrew E. No? Ano ba itong video ni Andrew E. dahil? Mahal ko nun niya si Diskaya, oy. Dada, asama itong kang Andrew E. Kay... Kani, Diskaya! Hey, Diskaya! Ang pamilyang Diskaya ay mahal kong tunay. Diskaya! Hey, Diskaya! Ang pamilyang Diskaya ay mahal kong tunay. Kuya, entertainer sa gamay landong. Amo man entertainer pod panahon sa 12 alyansa. Pagdagan may gala ni ining ati si Sara Diskaya isip mayor dito mga kagalaan sa Pasig Maniday, no? Iyang gibangga dito mga gala si Vico Soto. Kana bitaw magtan-aw baya ka dunay mga paglaom baya gihapon. Usahay magtatan-aw ka sa investigation sa Senate. Makayon kag napa ba kay paglaom nitong nasod pulo sa magid mga kurakot ni. Pero makakita sa ka may galan la ni Mayor Benjamin Magalong, nila ni Mayor Vico Soto, makaingon sa ka nga basin pa, napagyapoy paglaom. Nya ang mga tao bitaw nga ni butog yun mga kagilaan bisan og way kwarta si Soto. Ikumpara mahigalan Diskaya pati daghan ang kwarta gabaha kong kwarta sa Pasig. Pamilyang Diskaya mga kagilaan. Unya nanguha pag entertainer kinsa may di mo tapok tawo ni si Andrew Egoy lang gikuha. So tapok yung mga tao ni store. Daghan na rin kwarta nga tong Andrew E pag-election day no kay isa pa no diri sa kuan 12 alyansa. May bayad niya to. Pati na naghanag kwarta, kinipod, gibayaran po sa mga Diskaya. Di ko na basta-basta, Andrew Ika, di ka basta-basta ang kuhaon lang kaniha. Labi pa, ang kontras Vico Soto sa Pindekin, ngilngig sagod. Unya, medyo, mga, kuhan ini, mga parintining Vico Soto na, mga artista sa ninday, no? Murag imong unayon ba, ikaw, artista ka, naarakas kuhan, murag hagipot kay na, murag ba kag mingon ka nga, okay naman ta, pero ang kontra kuhan magod. Di lang ko, murag kag muana, pas na sa ako. Pero kiniya, iya kong gidawat, so dako ning, kuha na yun. At paghuman kanta, asa to dong, bebe, nasa Diskaya, bebe, ato paminawag balik, be, ngilngiga, kining kwarta yun, ngilngiga kayo di ayod, Diskaya! Hey, Diskaya! Ang pamilyang Diskaya ay mahal kong tunay. Diskaya! Mahal kong tunay. Ang pamilyang Diskaya ay mahal kong tunay. Anak, liman ka na? Hey, Diskaya! Ang pamilyang Diskaya ay mahal kong tunay. Kani, standby, freeze. So, gahapon, gamay lang dong. Okay. Gahapon, apil po niya gibato ang DPWH dito sa Manila. Gibato sad mahigala sa mga militanteng grupo. Naabataan ang kuana. Sa matong video ha, mga kagalaan og naabataan na.
At saan mahigalan ko na una tamo alas tundugan pa mga discussions, mga sukit tigpaminaw. Mao ni ang nahitabo mga kaigalan, saldi ko. Unya medyo nag-away-away naman sa Martin Romualdez, amo tinuod ba ning away? Hay man tong video nga iyang suod is Martin day. Nakakuha ka tong video names. Nga kinsa may imong suod din ha sa Kongreso, kanunay sila mahigala nga iya yung ikabarkada si Martin yun. Kisa pa tong usa gani? Ang gawas man gani ron, maklaro man ni ron mga kaigalaan. Mao ni mga grupo ha. Sus Ginoo ko pangilog-kilugan ka mga sukit tigpaminaw. Mao ni mga kuana, unya karon dirita sa pamantalaang The Freeman. Haman to nakay ko anong una sa uning pamantalaang The Freeman be. Ang iyang front page ron, duha ka mga issues ning dagko ning atong sundan. Ipakita sa tong pamantalaang The Freeman kay aron nga kani asa kani 712 million cash aid reverted issue ni about ni Gwen. Ang ubos na dong naa de ipasaka gamay Diskaya firms secured 395.8 million projects in Liloan. Ayay, niabot man sa Liloan di ay ni di karon sa pamantalaang The Freeman. Ako basahon na ning pamantalaang The Freeman mahigala. Nakuha sa ni mahigala nato ni maong report. Nya ni apo ni kuan po ni kini ni ang ni ani front page ni ron. Diskaya firms secured 395.8 million projects in Liloan. Kadaghan sa mga engineer sa Sugbo, kadaghan sa mga contractor sa Sugbo, apan ang kininiang si Diskaya gyud ang master mahigala sa flood control mao gikuha para sa project sa Liloan. Ngano kaha pero dili pa to sa pabati si Saldico na okay na Saldico kinsa iya mga top 3 friends dito sa Congress before tamo itong Liloan be asa man to kay nakita na din video ni kasamang names tanawa ha kini kita naman mo ang video ha pero ako ipabalik para ato mahigalang gamiton for emphasis and for our analysis tawa ha bebe paminawon ta ko no names nana names sige play ko no names nana gamay lang kayo mga kaigsunan ato sa i-ready ni ha before tamo adto sa Liloan mahigala kay atong hisgutan po dito nga mga taga Liloan good morning niyon tanan din ha do naman day flood control project mahigala nga nag-import man day mo taga Manila wag mo isalig sa mga taga Sugbo ha pero tan-aw ko katug yung kuan wag yun yung ang katug yung master sa flood control kani sige paminawon ta sa kuno si Saldico mahigala kinsa iyang top 3 friends dito sa Congress bebe top 3 friends in Congress first like ko everyday kasama ko si speaker everyday nag-focus group discussion kami si CDS JJ Suarez, Congressman Suarez, si Don Gonzales, Senior Deputy Speaker. Lagi yun namin pinaplano everyday. Nagpa-plan kami what's good for our country, what's good for Congress, what's good for our people. Okay. Freeze. Gamay lang. Nabat tayo mga pictures. Speaker Romualdez, butang na yung picture ng Speaker Romualdez o katotong Osaki. Suarez, dahil mo ni nag-imbisigal katong sa Quadcom? Mao din yan. JJ Suarez? Mao ni? Kinsa man si Aurelio Dong Gonzales. Natay pictures, ani? Ato ko nang iplastada kining tulo ka pictures. Pwede ba ni Nims? Ato ila-ilahon og maayo ni sila, ha? Mao ni iyang top 3 friends. Unya kibaw be ta mahigala kanang magka-friends gyud mo nga maoy imong kauban kanunay diha matag adlaw medyo makaingon ba tab mga higala nga ngano man kung kamo magyusuot. Dili ba ni birds with the same feeder? Kana mahigala magkalahi ang inyong values baya di ba kaganahan makigkuyog sa gyud. Pwede ka maka-high hello lang pero dili kayo mo magdugay gyud og kuan ha. Pero kanay magkasnabot man, ngano man. Medyo pare-pareha gyud og mga gana. Kana mga markada mahigala kanang mga kuan, magkapare-pareha man gyud kuan. Dong Gonzales unsa man ni taga Davao ni? Taga-asa man ni? Be atong kalakaroho ni, kini JJ Suarez. Ato ning tagapagtagad mga kaigalaan, ha? Mao ni ang ilang kuan, mao ni ang ilang
mga friends di ay ni ining Saldico. Ligon sa day kapit Saldico ha. Si speaker iyang kanunay kauban kinsa pa ning uban bebe. Og natay picture dong. Ibalik tala sa kuno og play kuno ning iyang video dong be. Samtang nangita pata sa picture ni ining kining tulo nga iyang gipanghingan lang. Like everyday kasama ko si speaker, every day nag-focus group discussion kami si CDS JJ Suarez, Congressman Suarez, si Don Gonzales, yung Deputy Speaker. Lagi yun namin pinaplano everyday. Nagpa-plan kami what's good for our country, what's good for Congress, what's good for our people. Oh, everyday Praise. Praise. Like everyday kasama ko. Gamay lang dong. Everyday sila magkuyog, magplano kuno para sa kaayuhan. Nga noon sa man nagbaha man. Kamu giday mo nagplano ha? Kamu giday nagplano day gyud? Ha? Sige, balik dong, sige ke. Oh. Congress, what's good for our people. Top 3 friends in Congress. First, like everyday kasama ko si speaker, every day nag-focus group discussion kami si CDS JJ Suarez, Congressman Suarez, si Don Gonzales, yung Deputy Speaker. Lagi yun namin pinaplano everyday. Nagpa-plan kami what's good for our country, what's good for Congress, what's good for our people. Okay, freeze. So tulo kabok yang top 3 friends in Congress. Kini Martin Romualdez, Saldico, David JJ Suarez og si Aurelio Gonzales Jr. Taga-asa man ni Slabi atong ilailahon na former senior deputy speaker. Asa man ni si Martin, of course, Tacloban ni. First district sa Leyte. Niya speaker. Kaila naman tana. Saldico, ako Bicol party list. Kinis David J.J. Suarez day, second district Quezon. Aurelio Dong Gonzales, third district Pampanga day, di Davao. Pampanga di ay. Sabi na kong taga Davao ni. So, kini, mo ni yung top 3 friends dito mga higalas kongreso. Pagkangilngiga, ngilngig mga kapit yun sa gara. O niya karon to ana nilarga na sa Amerika mga sukit tig paminaw. Dali asa nakasibat ining tawhana oy. Dili talingan lang natong sibat siguro oy kay koman. Pareha ba sa careful tas to mga words ba? Pareha ba tong mga children in conflict with the law? Ayaw ganli na sa mga kriminal, ayaw ganli piniriso, ayaw ganli mahigala og mga binilanggo. Nganlan sa children in conflict with the law, ha? Og mo puga ayaw ganli puga. Nganlan nato nga nanuroy. Nakauli na ang tanan human mahigala nanuroy sa katubahan. Mana kini Saldico wa ni musibat sa Amerika. Niadto kay nagpatambal. Nanggawas sa mga panuhot ng panahon na ha. Nanggawas sa mga panuhot, oh. O ni mga kagalaan. Unya, arita mahigalang Diskaya, balikan tas Diskaya, unya ni ani sa reports pamantalaang The Freeman. Atong balik ning pamantalaang The Freeman dong. Naman ni. Ato ning gisunod mahigala matod pa dinhi Diskaya firms secured 395.8 million projects in Liloan. Kana ipababaw gamay kana. Bababaw gamay dong. Kini usa ni ka issue nga ato pa ning tik-apunon nga issue ning usa. Naka-interview man si kasamang RB aning usa. Okay. Ipasaka gamay dong kanang ikaduha nga dito sa ubos-ubos. Diskaya firms secured 395.8 million projects in Liloan. Kanang diya sa ubos nga balita. Kana. Muna. Matod pa din sa report sa pamantalaan The Freeman, napaganing gawas picture ra kini pod apil pa ni ato diskusonon po ni nato ni nga dapoy corruption mahigala ining atong sports complex ha. O ni mga higala o tanawa na napudpod mga kahigalaan ng kinini ang kuan Rabi Rice nga oval. Lahi pod na. Unahon to sa ning Diskaya firms secured 395.8 million projects in Liloan. Matod pa diri ang Cebu nahimong usa sa mga project sites. Matod pa sa reports pamantalang The Freeman. Ang Cebu nahimong usa sa mga project sites nining kontraktor nga si Cesara Rowena Diskaya nga diin ang iyang kumpanya nga Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Ingon man ang St. Matthew General Contractor and Development Corporation na awarded kini og 395.8 milyones contract sa pagtukod, paghimo og flood control structures
and drainage systems in the municipality dili sa munisipyo sa Liloan, Cebu. Ayay. Good morning sa atong mga taga-Liloan. Oy, wa masaday mo magpaalkansi, no? Makapabili po ang mga tao ninyo nga sa kadaghang kontraktor sa Sugbo, giuna gyud ninyo ning taga Manila nga expert in flood control. Ngiga ay wala man ang angak, kini man yung mga balaan mahigala nga mga ngan. Nay mga balaan ay. Kini man yung duha mahigala nga mga balaan nga mga ngan. Nga Alpha and Omega o kining St. Matthew General Contractor nga gipanag-iya sa mga diskaya. Matod pa din sa report. The first contract awarded by the Department of Public Works and Highways, DPWH, involved both the development and maintenance of river defenses and drainage facilities intended to mitigate flooding risks in the area. Kini day kuno mahigalang unang kontrata kay tulo man ka kontrata di ay inday ken. Tulo ka contracts kini nga na-award ngadto mahigala sa mga diskaya. Unya kini ni ang matod pa maintenance nag-involve ni mahigala og kini ni ang development and maintenance sa river defenses and drainage facilities. Ang agreement signed on April 1, 2024, last year kini, Abril 1, 2024, cover the construction and maintenance of flood mitigation structures and drainage facilities along the upstream portion of the Kutkut River. Straight to the point. Naday Kutkut River diya sa Liloan. Good morning mga taga-Liloan. Asa man tong pictures Kutkut River be? Nabatay picture diya sa Kutkut River names. Ato tan-awon tong kani Kutkut River. Mo na ning Kutkut River. Mo na ni i-freeze kuno gamay dong. Mao ni ang flood control sa master sa flood control nga di gyud taga Sugbo, nanguha gyud taga Manila. Mao gini oh. Unsa man ni kalakiha atong ngano man tong semento na paksi naman to dong names katong semento. Kini mo na ni ilang flood control sa Liloan sa ilang wa gyud alang-alang nga oy di gyud taga Sugbo ang gipahimo katong yung taga Manila kay ang expert goy gipangita ha. Zoom in kuno tong usa dong katong pikas ngano na pakpak man ang usa. Sa naguba tong semento pikas? Pwede pa na ma-zoom in katong usa. Kana dong. Kini siya nga video, kani nga picture pero pwede ba ni ma-zoom kana. Ngano man naguba tong pikas di ay? Katoto ang wa pa ni mahuman. Pero ngano man tumurang ni takilid man tong usa dito nga kuan. Ang riprap sa usa. Wa pa ni matiwas naman ni kalakiha. Ngano di man matiwas nga April 1, 2024 man. Last year man eh. Unya ang contract nga gipirmahan matod pas pamantalan da Freeman na magkopya mga higala kay naman po kay kolom rong adlaw ni gawas. Dilis pamantala ang da Freeman every Friday ni atong kolom. Okay ha. Kining maong contract gipirmahan April 1, 2024 og matod pa completed ingon. The works are to be completed within 330 calendar days including allowances for weather disruptions. Sabi ni saya pa nga kini kunong maong kuan kining maong lahi po ni nga project dong ibalik tong usa dong kani ngano napakpak naman yung project ka unsa man ni takilid man tong dito dapit sa tong riprap ngano man unsa man nakalakiha ang kontrata giingon nga 330 calendar days so kanang 330 calendar days meaning mga 11 months na day. Mas mubu gani. 11 months kay pila man ang usa ka tuig. 360 days. So kay 330 days man mga 11 months mahuman. So kung April 1, 2024, mahuman siya mahigala by March. Karong tuiga. Mahuman. Nyan sa may nitabo ining kalakihan nga nung nainana man.
Atong klarohon lang ni ha. Kamo diya sa Maasin, Southern Leyte, mga taga Leyte, ha? Brother Danny Paloma, kumusta diya sa Leyte? Wa ba mo yung mga kuan din ha? Kinini ang mga flood control projects. Murag diri adapita sa baybay mo na amanday pod mga higalay mga kuan. Didto pod mga higala sa diri dapita sa may Ormoc na aman po na issue masagani ito diri dapita sa may Ormoc. Napikil lang ta sa oras ha. Kay tungod mga kaigalan giuna man nato ning mga importante gyud. Unsa ni saday, we would like to inform DPWH statement ni. We would like to inform the public that the project has already been completed last March 10, 2025 through the joint venture of Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation and MC Geometric Proportions Incorporated. So ang DPWH mihimo ng announcement nga natong March 10 na human because ang contract doon gipirmahan. Kini ang ilaning flood control dito sa ubos-ubos na. Ang dito sa babaw, along Kotkot River, dili na sa kuana sa ubos-ubos na ni. Pero katong di makita sa mga tao mo to na, balik ka rin ito dong names. Ito sa babaw, kani abot sa ubos-ubos na, medyo nindot na dito ni store. Na-turn over na din yung mga project. Completed na din kuno ng mga project. Uy. Ano na completed man tanawa ko ng purmaha? Kay 330 days god. Sa to pa kung imong kwentahon na 330 days, 11 months mahuman. Tinuod gyud ay nga doon ay giingon nga kwan. Unsa man pagkahuman na ning wa may klares lagi ni, ha? Unya kana ang una ha. Ang scope of works appeal ana ang demolition, excavation, embankment, structural concrete, steel sheet, piling, and reinforcement installation. Unya dunay mga materials nga gi-specify sad mga sukin tigpaminaw. Pero the fact mga higala nga ang gikuha ini kining diskaya god. Diskaya nga mga contractors. Medyo kuan kayo, red flag dayon. Red flag dayon. O maohon ni mga sukin tigpaminaw. Asa man ang sumpay pa ni names? Kining project names. Kani, unya-unsa man ang mga kabilya ani. Ngano man tong usa dito nga kuan? Kini ang makita sa ubos-ubos, murag okay lang sa ubos-ubos. Pero ngano dito sa taas? Okay man rin, makita sa mga tao, okay. Andito sa taas mo, kuyaw. Ibalik to sa taas, names. Kani di o naman mulabay mga tao dito. Ay, lamo-lamo lang dito sa babaw. Nga naman itong usa ka simento dito sa pikas. Nga naman na, unsa kanipis, umalog may kabilya lagi na. Ang sama ng kuana, kalakiha. So mo ni mahigala ang kuan, freeze cononyms. Ang sama ng... Nga nung nainana man ang kuana, kalakiha, unsa na kuana de? Non? Unsa igi kuan? Mura ni ang kuan? Medyo kuan ang katawhan ani oy, mura og kuyawa ining klasiha dili ni Kotkot River sa may liluan mga sukid tigpaminaw. Nga kini lain usa ka contract na kadto nagkantidad og 149 million. Tanawa nganong giinani ni 149 million. 149 million. Straight to the point. Kani mo dako isyo, kini igabot sa ubos, nindot kayo ang ilang structure. Pagabot sa taas, nga di na malabiyag tao. O dili ni haguan dito pakita mga higala. Kini mo isyo. Straight to the point. Mo ni isyo. Itanaw ni mo dito mga higala sa ubos, nga malabiyag mga tao nindot. Ang sama ning kalakiha. So nga naman nga ang presyo ani may gala 149 million. To be exact ha, 149
1,549,060 pesos. Nga niya naman, because kung 150 pataas, dili na mahigala ang bidding dinha sa district. Musakas siya sa central office. So aron nga ang bidding, kamukamo na diha sa district lang, i-chop-chop mga higala ang project, 150 million paubos. Kanagi, gamay lang kanag ligas na ko, 149 million. Wa naman lang yun inang 148 o 147. 149,549,000. Aron nga dili gyud sa mo igo, technically, dili sa mo igo may galang nga musaka siya sa regional office. Dili sa district. Muna ang unang project. Ang ikaduha mahigala ning tanawag ko na yung ikaduha day. Identical kay mga presyo ha. Dili gihapon mo kabot og 150. Tama ha? Ang ikaduha mga higala nga project 149.8 million. Nga naman di man kabot 150 gituyo. Wa kabot 150. Oh, ang ikatulong project Kutkot River gihapon 96 million. 96 million. So, ang diya sa ubos mga higala. Wa kabot 150 kay mulapas mga kaigalaan adto na sa regional office. Para adto lang sa district engineer, okay lang. Namay mga kunan namay mga techniques ani. Parehago na nang samana nga. Ang samana 800,000 ang kantidad. Ilang gi chop. Minal dito. Ato lang tiwason ugma kay untay oras sa Nestor.